Cebuanos Filipinos continue to thrive wherever they are all over the world. Catch a glimpse of their adventures as they explore and experience the world and share experiences with Filipinos living abroad. Join us and travel the world through their eyes with Attorney Divine Marshall Flores live from New Brunswick, Canada, and Tony Ortega live from British Columbia, Canada. This is CCTN International Pinoy Journeys. Good morning Cebu, good morning Philippines. Welcome na usab sa atong tulumanon CCTN International Pinoy Journeys. Ako na usab si Divine Marshall Flores, live gikan diri sa New Brunswick, Canada. Og ang akong partner nga si Tony Ortega, medyo busy siya karong buntaga, hinungdan nga dili nato makauban karon si Tony, but of course dili ko magsulo tungod kay dunay guest usa gihapon ka Cebuano moy atong kauban karong taon-taon. But para sa mga nagtanaw nato karon sa Facebook, nagtanaw nato sa YouTube all over the world, maayong adlaw or maayong gabi kaninyong tanan, no? Sa diri sa Canada karon it's 9:30 in the evening, unya 9:30 in the morning diha sa Philippines, Friday diha, Thursday night diri sa Canada. Unya medyo relax siguro kamuro, no, kay holiday diha sa Pilipinas. It's People Power Celebration, no, February 25. So holiday diha sa Pilipinas. So relax and hopefully samtang nagpa-relax mo kay holiday, magtanaw mo sa atong tulumanon CCTN International Pinoy Journeys. So karong buntaga, medyo nindot gihapon ang atong guest. This is the first time nga duna tay i-guest nga frontliner, no? Usa ni siya sa nakigbatok sa COVID-19. Ilabi na atong at the height of the pandemic, usa ni sila sa mga nikumbati ni kining atong mga nurses abroad, usa ni sila sa ni fight unya way ko kahadlok, no? Basta lang makaserbisyo para sa mga tao nga nagkinahanglan. She is a good friend of mine. She was a reporter from DYRF, and then nahimusad siyang field reporter sa DYLA, and then nahimusad siyang reporter sa DYHP. And I think DYHP was her last station nga giserbisyuhan before siya niadto sa US. So ladies and gentlemen, please welcome a good friend of mine, akong best friend, no? Nga karon tuan na sa Amerika, gikan sa usa ka reporter, karon usa na ka registered nurse. So ladies and gentlemen, please welcome Hazel Navarro Gonzales. Sel, maayong adlaw nimo diha or good evening diha sa imong lugar. Maayong adlaw, Divine. Maayong adlaw sa taga nagtanaw ka nato, no? Dili lang diha sa Cebu City, but sa tibuok Pilipinas o sa tibuok na kalibutan, no, sa kung asa man mo abot ang atong Sibya. Mayong adlaw, mayong hapon, mayong udto, mayong buntag. All over the place, all over the world na ta, Divine. Yes, tinood na. Okay, so kung buntag ron sa Pilipinas, si Hazel is from Arizona, USA. Nanukad siya karon sa Arizona, USA live. So unsang orasa diha ron sa Arizona, Sel? So sa dire alas 6:30, no? Murag 18 hours man siguro ang diferensya gikan dire sa Arizona ngadto sa tuwa sa Pilipinas kay mga alas 6:30 sa gabi. Oo, alas 6:30 sa gabi. Okay. Yes, so mao na among gi-invite si Hazel kay nindot kaayo ang experience, no, sa atong mga Filipino, ilabi na sa mga frontliners during sa COVID-19. Although naa gihapon tay COVID-19 karon pero medyo milaylo na gamay, but katugyong ni grabe ang COVID-19, ang mga Filipinos abroad nga mga nurses usag gyud sila sa nikumbate. So but before ta mangutanan ni Hazel sa iyang mga experiences, no, dito mismo sa hospital at the height of the pandemic. Before that, Sel, please share to our televiewers nga nagtanaw karon ang imong brief background when you were still in Cebu. Oo. So, briefly, nag-start ko sa DYRF as a scriptwriter, no? Diha sa mga drama diha sa DYRF, and then
I think after a year, doon ay opening diha sa news department. So mo itong ni-try ko o apply no, ni Attorney Ariel Bakatan. Siya man to'y nag-interview sa ako tapos I guess it's meant for me, I guess, ang kanang atunga position kay kuan man ni kabuok nag-apply siguro ato 8 kabuok mi nag-apply tapos ako may gidawat gi-hire ni Sir Ariel, so pasalamaton kay ko ni Sir Ariel nga kanang gihatagan ko niya higayon nga maka-start da sa DYRF sa news department. I think nag-start ko ato mga 1997, 1998 mga atong mga panahon na medyo kanang pag-upaan. Ikaw isa sa akong nag-train, di ba? Ikaw isa sa akong nag-train unsaon pag-assemble sa news, unsaon pag-interview sa mga news sources. So salamat kayo ana, Divine. And I think we've spent about 7 years, no? So sa ato pa magwang gyud ay kunin mo adto, no? Nag-una ka ato kay murag ikaw may murag news editor man siguro ka atong panahona or ako kahinumdum. Kalimtan ta na to. Mailan at kita. Okay. So nag-start ka sa DYRF. For how many years ka nga field reporter sa DYRF cell? So mga katong yung good 7 years na-assign ko sa bisan asa nga sa usay na mga sunog or sa City Hall, but mostly sa City Hall ko ato. And then mo sideline og kanang at mag news break, usahay maghatag og news break, and then after sa DYRF ning transfer ko ato sa DYLA. So mo gyapon to I remember this picture sil nga perti pa natong mga niwanga. Mao lagi do. Di pa uso ang buffet ana nga time. Oo, wa kay unlimited rice ato Vine panahon na. Grabe, hapon siguro tayo mga kaon sa unang panahon. Okay, so after DYRF, nahimo kang field reporter sa DYRF for how long? Mga 7 years dito. Good 7 years. Dayon ning balhin ko sa DYLA, mga about a year po, sa DYLA, and then last na ko na employer would be DYHP before ko nga ni migrate diri sa US. Okay. So medyo taas-taas gud ang imong experience no sa media sa Cebu. Okay, and then unsang hitabo asil nganong why you decided to go to US? So kuan man mali na ang ako ang kapalaran bali ang ako ang life partner na naminyo man ko taga Arizona. So actually ako atong gi-invite ang akong bana sa coach. Pwede ra man ka ari ka puyo diri sa atoa sa Cebu no, sa Pilipinas, sa hayahay man, but ana siya nga ang iyang trabaho man kinahanglan mas komportable daw diri ana. So decided nga mo apas lang ko sa iyaha. Okay. Mo ni apas ko pagka 2003. 2003. Was it your dream to go to US? Actually wala ko anay ka na pangandoy nga mo mag-abroad ana, but siguro na kaluyan lang sa Ginoo marag na I found my lifetime partner nga taga US. It just happens. Okay. So 2003 kami larga sa US. Was it your first time to travel abroad adto nga time? Because I remember before manggod kita sa medyo bata-bata pa niya nata nagtrabaho diha sa radio. Naara man gyud na nagtuyok-tuyok diha sa Cebu City. I remember sa una no nga mga tutag malls ato pag yung IPO card kung mamalit ang mga sinina. So, was it your first time nga may larga ka US or naka-travel na ka sa laing lugar or laing country? So ang first time na akong nakabiyahe outside sa Cebu, atong pag adto na ko sa Manila para mag-process ko sa ako ang visa, baligi interview ko. But nagbarko ko adto so gisugat ko sa ako ang auntie akong iyaan diha sa nga naa sa Manila. So okay. Mo first time na akong nakabiyahe. Tapos ang ari na diri sa US mo first time nag-eroplano.
First time nakasakay ka eroplano, first time pud nimong travel abroad. Oo, first time. So unsay imong gibati because at that time bata-bata pa ka no, lahi man gud mo travel ta nga medyo mature na no. Kada may kag mga 30 plus or 40 plus medyo ang atong self-confidence na apa ba. But kanang bata-bata pa niya, first time nimo, giunsa nimo tinimo sil nga wa ka na kuyawi? Gikuyawan pud oy medyo cool ba sad kay kanang ako ra mang usang nagbiyahe. Wala ang sabot namo nga sa kumbana nga iyaha kong i-meet sa LA airport. Nya pwede bang dakuha in town na ng LA airport. Nya wala pa jud ko experience na magbiyahe mag-inusara. So perting kulbaa in town ako. Nya ang nakaayo lang kay before akong bana ning larga o balik sa US, gitagaan ko niya og kanang dollars and coins. So in kaso og kinahanglan ako siyang tawagan na ako'y magamit. Pero perti sang kuyawa kay wa man koy kuyog ako rang usa. Nya wa pagyud ko nasayod ug unsay dagway anang Ninoy Aquino International Airport. So pag abot na ko dito linyali sunod-sunod ra sad in town ko kung asa tong mga tao paingon niya. Ngutana ra sad ko ug asa dapita pa exit padong ang international side. So thankfully kaluyan sad sa Ginoo naa sad toy taga Cebu nga magtiayon na kadaghan na sad sila nakabiyahe ba sa ako back and forth sa US ug sa atua sa Pilipinas. So ako silang giingnan nga wala in taong ko'y kanang experience nga magbiyahe ako rang isa. So kaluoy sa Ginoo nga naraman po sila nga ay sige uban na lang namo kanang nagka-timing po nga parihami og flight. That's so, good. Ang mga may ilang gipanguna pangutana sa kwas like asa man kadapita day ang mag-adto kuno kog kanang LA and siya sige mao man ay amo ang entry point ang LA so pero padung sila Chicago adto. So sunod-sunod rin sa intahan ko nila so pag-abot na mo sa LA ila na sa pong gigdiyahan so paingon adto ka paingon didto ha kay mao na imong exit kay kami lahi mon pon mag exit kana pa may connecting flight. So kaluoy sa Ginoo na naabot raman pud in town ko pero perti po na akong kulbaa kay basin unyag ma-stack ko sa customs oron sa padiha. Pila ka hours ang biyahe from Naiya up to LA airport? 13 hours. 13 hours. Okay. But of course, pag abot mo dito, nakita gyud mo imong bana. Oo, paggawas na sa exit na so naragid siya dito babarog siya nagkaway-kaway ko. Ay salamat sa Ginoo. Ha? Ni plastada gyud siya nga makita siya dayon nimo pagawas. Plastada niya ako kay pertinan akong papuya kay nadil kabaw na biya ka sa pal di ba pero may nang malate man yun na pero ang eroplano. So nag-all sa in town tong akong bana kay pertin sa na late sige na magka-delay ang flight asa naman yung flight tapit. So pero at least because travel serving 13 hours me na asa nag-travel pero ang delay sa flight kay 2 hours so na total of 15 hours tanan ang ako ang pagbiyahe. Okay. So how was it? Pag-abot nimo sa US, kumusta man first time nimo nga nakatunob og foreign land? Unsa imong feeling and then can you imagine yourself nga nakatunob ka sa Utah sa Amerika? Oo. So, niabot ko to spring, no? April ko niabot. So, divine. Wala man ko completely kanang prepared bitaw. So, ang ako ang sinina in town, pang summer nga, parehas atua, summer, ay, perting na kong kurug-kurug perting manggog na awa pag-abot ako dito sa LA. Inkuroy, unsyalan, mani, plus gataligsik pag yun. So, na-add na ang kanang ang humidity plus ang katugnaw so perti na akong kurog-kuruga so kaluoy sa Ginoo akong bana kay naaman siya jacket so gihatag niya sa ako ang iyang jacket gihatag niya sa ako aron in town mainit na ko gamay kay perti man unprepared wa man ko nagdahom nga inana ba ka nya ako mga sinina kay pala pang summer ka diha sa tua. Dili gyud mo match ang atong mga sinina sa ato no o moari ka sa gawas.
So how was it, Sil? Is it hard for you to adjust? Pag-abot na nimo sa US in 2003, especially ang imong husband is foreigner, no? Lahi na to og culture. Wala ka maglisod og adjust. In terms sa culture, sa akong bana, wala, because parihaman almost the same man ang kanang culture bitaw sa Hispanics o sa mga Pinoy. So Okay. medyo nakuan ko kanang, as a matter of fact, pag abot na ko dire, wala ako kahibalo nga ang iyaha di ang pamilya, yung mga igsoon, yung mga pag-umangkon, naa sila gi-prepare na party para sa amua, bali surprise ba. So nako, ay kanang pag-welcome nila sa ako ba, welcome kay ko nila. So feel nako okay na at least kanang kuyawan ko ato pirmiro kay basin unyo di tadawaton sa pamilya ba. Pero actually very warm welcome jud ang ako ang nadawat sa iyahang side, sa iyahang family side. Nya pag abot na namo diri sa Arizona kay iyahang family naaman sa California tanan. And then siya diya sa Arizona. So pag abot namo sa Arizona, lahi man diri sa ato diri kay dili man pareha sa ato nga ang mga balay sikit nya mga silingan nato nasa gawas, mag-standby, pwede nimo magchika-chika, no? Magmaritisay ba, magminaritis tag ginagmay. Lahi man diri kay kanang mind their own business kaayo sila ba, no? Ana. So Very individualistic sila, no? They prefer to read books than makigstorya sa silingan. oo, in ana jud kanang ang culture is more on individualism compared dito sa ato na more on the collective gid kata ba, collectivism kayo ang ato ang culture. Oo. Kay manimbata by moadto tag mall by group, maligog dagat, grupo gyud tibok pamilya sila diri lahi, di ba? Oo. Kanang mura bag sometimes makaingon ka usahay mag-iyahay ba. Pero depende sad kung sa imuhang grupo. Kung naa kay mga most of the time mas maayong mag-hang out kag mga Pinoy kay makasabot sila pareha mo kultura as opposed to sa mga puti. But that time, Sil, I think sa ako nga part mo, mauna nga time nga maka-realize ta how beautiful ang atong culture, no? Yes. Nga nindot kaayo ang culture sa Pinoy, especially nga kanang extended family and everything. Oo. Kay ang ilaha diri gud kasagaran ilahang pamilya na wala sila nagpuyo sa isa ka city, ang uban tuwa sa uban nga lahi nga state, so that's kind of like hard, especially like kung doon ay mga holidays or special occasions, mga birthdays, ingin ana dili kayo na nimo lahi jud siya ang celebration kaysa atua nga naadyo ang tibuok barangay. Ta fiesta bisan unsa na lang nga celebration. So pag abot nimo sa US, Sil, unsa man nagtrabaho ka? For 2 years wala ko ni trabaho ban kay murag kanang feeling nako kanang napagyapon ko'y kahadlok bitaw like reservations nga dili murag mahurot atong in English bitaw. Yeah. And ana no, but then eventually I learned na dili pwede nga pundo ka lang sa balay, you have to branch out and explore sa imuhang community. And so I decided na nag-volunteer ko sa as a reading coach sa isa sa mga elementary school din he. So usually ang sistema din he if ang sa ka-estudyante struggle bitaw sa pagbasa. So they will try to find someone nga makatabang nila kanang pronounce of words phonetically, mga inana. So muna akong first 2 years, no? Ako ang nag-volunteer ko as a reading coach sa mga eskwelahan. Dire. Pero And then wala na sweldo? Ang volunteer ang volunteers? Wala sweldo? Wala sweldo ang volunteer diha? Wala kanang imurang time and effort wala siya bayad. So finally ang isa sa mga maestra niingon nga, why don't you just apply for a job? You've been doing a good job here, so we have an opening, so go ahead and apply. So mo to ni apply pa down ko no na
nadawat raman pud kalo is Ginoo as a teacher's assistant. Mga kindergartens ako ang kauban. Okay. So for how long ka nimong teacher assistant, Sel? So mga good 7 years po, no? But nag-start ko as sa kindergartens and then nibalhin ko og as a special needs paraprofessional. So bali 1 or 2 students ang assigned sa akua. Tapos ako na silang tabangan pag-modify sa ilahang mga homeworks, classroom works, minana. So for the I think teacher's assistant ko sa classroom for 1 year. Tapos nahimo kong special needs para pro for 6 years. And then at the same time nag-start na pud ko og kanang pagbalik pagtuon para mag-nursing school or sa nursing school. So what made you decide to go back to school? Anya nganong nursing man kurso ang gikuha nimo instead of education, okay? Ang imong experience naaman sa school, naaman pag-teach sa mga bata. I think I feel like there's more I can do more kung mag-nursing ko. I can get to maka serbisyo ka dili lang kay sa mga bata but na sa mga edad-edaran, bali wide range ang imuhang maserbisyuhan kaysa anhalang ka sa education. So that's how I feel na mas naadiha ang ako ang calling. Yeah, needed sad kaayo ang nurses diha, Sel, di ba? Oo, tinuod na. So pila ka years nimo gitapos ang imong kurso nga nursing? 4.5 kay bali. So I started my ang gitaw sa ato tawag na mga minor classes na to, no. So ang minor classes na ko dito na ko gikuha sa Pima Community College bali 2 years, and then after that ni-apply ko sa tuluka eskwelahan for nursing school. Isa kay sa Northern Arizona University and then sa University of Arizona and then sa Pima Community College. And so ako ang gikuanan anak ko sa Santo Niño, Senior Santo Niño, if this is the path for me, then so be it. You know, I know one door will open. So it so happened ang NAU kuan mi kabuok applicants. I think we have about 400 applicants, and then 25 ang kuhaon, tapos 20 ang makasulod. So bali yung 5 kabuok is like a backup in case something happens sa atong first 20. So one day nako sa school ato nag work ko, then I got a call from the school and sila nga you're in. I'm go, what do you mean I'm in? So it's like, well, we got just a program sa nursing school sa Northern Arizona University. So I said to Santo Niño, so thank you, Senior Santo Niño. I think this is for me, because otherwise, that door will not open. That's good thing, Sil, no? If you know how to pray, you know God. Because para sa mga nagtanaw na to, si Hazel, member sa Oasis of Love, classmates sa Sil, di ba? We are batch 24. Classmate. Classmate sa batch 24 sa Oasis of Love. I remember dito ta nag-seminar sa Ecotec Center Lahog for 3 days nga wagay ta kahibaw unsa to atong seminaran, si Madam Malugwanson ang ni-invite nato. And murag giredi ta ni, di ba? Giredi ta ni Lord, because if you go abroad, kinahanglan yun strong ang imong faith para dili ka makuyawan, and you know ba nga naa kay kasandigan, no, di ba? Tinuod na because every decision I make, I always ask sa Santo Niño nga, well, if this is for me, then give me a sign. Tapos he never failed me. No? Yeah. Na mga crisis sa amo ang kanang health crisis nya. Ana raman po ko sa Santo Niño nga, if there's a solution,
I know you will help me find it. And it's almost naayod. Naayod. Matubag yun. Tubagon yun niya. Yeah, okay. So, after you pag-graduate ni mo sa nursing sil, diin man din ka, ni work dayon ka sa hospital? Oo, bali, ang hospital nga ako bali naaman may kanang gitawag sa ato, at tawag na to ana on the job training, no? Ng internship. So, ako yung internship, dito ko nag-intern sa St. Mary's Hospital. Muna siya, by the way, ang pinaka-oldest nga hospital sa Arizona. More than 120 years old na siya nga hospital. Wow. Oo. Originally, giran siya sa mga Carondelet sisters. So, muna siya yung first na hospital na ako ang tambungan, no? And then, after nahuman ang akong internship, giistoryahan ko sa manager, ana siya nga, I know that you still need to take your licensure, pero if you want the job, it's yours. Oh. So I'm like, oh, okay. Kasi ingon pa niya nga, ang akong internship daw is considered a very long interview. So no interview na? Wala na, diretso na. So, motoan ako, no pressure po, no, nga mo pasar sa licensure kay naghuwat ang imong employer. Lagi, dili na conditional nga i-hire ka kung mupasar ka. Di ka gi-hire na kagaan. Okay, so I think nakauyon sila sa imong kanang performance while naka-intern ka. Oo. So muna nag-start ko din na nag-work ko for over 4.5 years until sa pandemic. Oo. Okay. So kano sa ka nag-start og trabaho sa hospital? When was that? 2017. 2017, 18, 19, 20. Okay. So pandemic after 3 years, no? Oo, ningtunga ang pandemic after 3 years. Yes, and that was the most challenging part. Not only nimo, kundi sa tanang mga nurses abroad, no, sa mga doctors. Yes. Mo to pinaka grabe nga challenge sa atong mga medical staff. Oo, sinuod na. Especially sa US nga taas kayo ang kaso. Oo, that is so true. That is so true because amo ang unit, because originally among unit is observation. So usually ang mga cases na amo ang atimanon diha kanang dili bitaw sa gitawag na mo og acuity dili kayo taas, no? It's usually like they will stay sa amo ang unit for 2 days, 3 days, and they go home. Pero during sa pandemic, they decided na ang amo ang unit will be converted to a COVID unit. So sa tinuod lang wala, I mean it's new, no? But wala ta kay balog unsay ning klasiya sa virus ang ato ang giatake, but so kaluoy sa Ginoo ang we have a good team, an excellent team actually. Mga nurses ang kauban ako. Oo, so sa ato pa na-assign ka sa kundiri pa na sa ato COVID ward. Oo. So naadha ang battle. Oo, naadiha ang front line. Oh my God. Okay, so ato niya nang hisgutan sil sa atong pagbalik because daghan kaayong mga gipakita nga video nga dili ka ka-imagine grabe ang I cannot describe sa sitwasyon sa ER during the time nga grabe ang kaso sa COVID-19. And dili ko ka-imagine sa kakapoy ninyo, sa stress ninyo, physically, emotionally, and then nakapipi pa mo nga perting inita. Ato yan ang hisgutan sa atong pagbalik. Nihigayon na mo commercial break una ta. Sa atong pagbalik, diri na ta sa detalye kung unsay mga struggle nga na-experience na Hazel, no? O makarelate sad ni ini ang atong mga nurses during na sa pagkikumbati na, no? Sa virus, pagtabang sa atong mga kaigsuonan nga naigo sa COVID-19. Standby, mo balik ta human ini.
Okay, balik ta sa atong tulumanon CCTN International Pinoy Journeys. Para sa mga late tuners, ang ato ikauban karon usa ka Cebuana, usa ka kanhi reporter sa Cebu, gikan sa DYRF, nahimo siyang reporter sa DYLA, then DYHP before siya niadto sa US. Ug karon usa na ka registered nurse sa Arizona, USA. So atong balikan si Hazel Navarro Gonzales. Sel, please share sa atong mga televiewers no nga nagtan-aw, unsa ka pait ang sitwasyon ninyo sa ER during adtong time nga taas kayo ang kaso sa COVID-19? So ang sa ER namo, bali ang among unit kay COVID me, so ang ER nasa among silong, no? So at that time, sa wa pa kaayo sa panganani ka ng mga tao ba, wala pa kaayo na Na-aware? nakasabot sa COVID. Nagya pa sige sa ato sa ER ana. But eventually when the pandemic eventually hit sa mga residents, actually ang ER ni slow down in a sense nga katong mga dili COVID related na mga cases murag magpanagan na sila adto sa ER, but daghan ang anha sa ER because doon na sila nag-shortness of breath, kanang naglisod na sila ginhawa, ilahang oxygen levels, pwede ng ubusa, tapos ang mga tudlo, mga blue, ganana gali, no? But mostly, cases nga nakita namo during, although there are still some other cases nga dili COVID-related ang nakita sa ER, pero mostly at that time, puros gid mga kadaghanan yung COVID na cases. And most of the time, what prompts them to go to the ER is tungod kay naglisod sila ginhawa. So what was the hardest part? Kanang daghan kaayo mong mga pasyente that time ni saka ang kaso? Oo, daghan ang pasyente, no, mga bata, kanang mga idaran. So it didn't really, wala gipili ang virus, no? Mga batanon pang himsog, lagsik og lawas na igo, or mga tigulang na kaayo nga 90 anyos, mga 80 anyos na igo. It's really hard, no, kay gusto ka nga mo panitan mo, tawag sila nung kinahanglan ko og tabang kay kanang ang oxygen nako pwede nang ubusan, no, pero naka-oxygen na sila, ha, yun ang taas na nga flow sa oxygen ang gihatag sa ilaha, pero maglisod gyapon sila og ginhawa. So it's kind of like gusto ka nga mo so diretso sa room, but at the same time dili ka pwede kay kinahanglan pa kag magsuot sa imuhang PPE, imong N95, imuhang gowns and everything. Usahay there are nights nga kinahanglan mag-ilis mi sa among scrubs, no, kay perting namong basa sa singot kay underneath. Oo, perting inita igang kaayo, but kinahanglan siya nimo nga isuot ang imuhang PPE to protect yourself sa virus, otherwise ikaw pud mabag-down. Tapos short staff namong daan, tapos mabag-down pa ka, so mosamot og ka short. So usay pinakalisod the time while nag-atiman mo sa mga COVID patients? So one night dunay ko'y pasyente, no, di-assign. Usually nag-start mi og kanang upat ka buok pasyente, no. At first tulo, then nahimong upat. Anyway, so atong na-assign ko one isa ka group of 4 patients. Yeah, one time siya na siya kanang gitawag na mo og high flow nga oxygen, and I tried my best na ma-reposition siya, mahimo siyang komportable, and despite, and then finally niana siya nga I think I'm not gonna make it, and ako, no, we're doing everything we can, if things change, ang iyahang demand
would increase, oxygen demand will increase na further, na pwede na mo siya, amo siyang ibalhin sa ICU, that kind of thing. Ako siyang i-explain sa kanya. Tapos he just kind of like, nahilom siya kadiyot, and then ana siya nga, kanang, please, ayaw, tabangi ko nga di ko mamatay. No? Ana. And at that time, lisod bitaw ba yung kanang, nakakita man tagpang nakasinati man tagkalisod o kapobre na no? Sa ato ang pagdako. Pero that kind of a conversation bitaw, I was not prepared for that kind of conversation. No? Bitaw, they look at you in your eye and say, please, I can't breathe and don't let me die. Matukan ka ba, no? Matukan ka kanang, sorry about that. It just brings memories for me. So all you could do is comfort them, and give them hope. There's still some, we're not giving up the fight. And like, we can still do this, we try to encourage them. There's still hope, let's pray and so forth. Some of them kanang religious man ang uban, so mo na sila nga okay, but it's emotionally, they'll take a part of you. In anang conversation, I thought that sa kalisod sa panahon pang ginabuhi that I'm prepared for whatever nga mo abot sa atong kinabuhi, but that conversation was really kind of very humbling and natukan yun ko wa ko ka-respond dayon. It took me a while to kind of get my bearings, so to speak. Okay, let's try to be positive here and let's call the doctor. If need be, we will call the doctor and then transfer mo sa ICU if need be. Was she able to make it? I believe so, because I know one time they transferred him sa ICU eventually. Okay. So, and then kinsay kung dunay medyo lisod na cell, I understand manggod nga pag COVID patient ang family dili maka-visit, dili maka, di ba? So mo na the hardest part pod on the part of the patient and on the part of the family. So kamong mga nurse, di ba, kamo mo ay mahimong bridge sa family, no? Kamo mo update sa family about sa sitwasyon sa patient. Nya kamo po mo comfort sa pasyente nga nag-inusara. So giunsa na ninyo pag kana nga role ba? That's also hard. Usually, so what we have done as makasabot man sa ang mga pamilya gusto mga yung updates unsay na sitwasyon sa ilahang loved ones ingon ana. So at the beginning ang mga nurses, sometimes ang doctors pod, actually our doctors are very good pod paghatag og updates ngadto sa mga pamilya, pero usahay kanang magsunod ba sila og tawag. So we finally had guidelines nga, okay, so in kabuntag is inyohang magtawag na mo og family representative, no? So mo itagaan na mo og updates, so mo na sitwasyon sa pasyente and so forth. And then in the evening pwede silang makatawag gihapon, but at the same time the same family representative para sila na ang mo disseminate sa information or sa update ngadto sa ilahang the rest of the family. Were there times nga nagkuwang mo og kuansel, nagkuwang mo ventilator, nagkuwang mo og oxygen tank, because it happened sa ato sa Cebu, no, nga nisaka ang kaso sa COVID, so wala na mga beds ang atong mga hospital, wala na space, so ang nahitabo is naasa sud sa ilang mga sakyanan gipalusot na lang ang mga
hose sa tangke o sa kanang oxygen tank, no? Gipalusot nga to sa sakyanan para lang gud maka-oxygen ang pasyente nya. Naa sa sidewalk naglinya ang mga sakyanan, murabag nag-drive through. That's scary kaayo nga sitwasyon nga na-experience nato sa Cebu, and hopefully it will not happen again. So naka-experience mo diha sa US nga nagkuwang sad mo mga breathing apparatus for the patients? So sa kaluoy sa Ginoo, no, there were fears now nga mahutdan me because at one point it's kind of like, oh, nag-ubos na ang oxygen supply sa entire nga hospital. Pero in terms of sa ventilators, ang amuang policies kana we tried not to if maka-intervene if any medical intervention nga dili ma-ventilate ang patient para lang because at that time would bind chances nga makasurvive ang pasyente once ma-intubated sila, once ibutang sila og ventilator, very slim. Gamay ra kaayo nga percent ang chance nila once mo ma-ventilated sila, no? Gamay ra gyud kayo ang chance na mabuhi or makasurvive sila. So as much as possible kay among kanang mangita mig paagi nga ma-delay na siya, no? Mangita mi og ways to kind of improve their oxygenation without being intubated kay at that time ang survival rate pag intubated is very very slim. Okay. So still I heard no sa ubang mga balita ba nga miracles happen sometimes sa uban nga pasyente nga bisan katong wa mag-expect ang atong mga doctor and nurses nga mo survive maybe because of their strong faith, maybe because of the prayers of the family, unya ang pasyente mismo ni fight niya nagpray. It happened also sa inyo nga hospital nga dunay medyo tan-aw ninyo hopeless but ni survive tungod sa faith sa family. Oo, kanang there's some na kapila na namo itawag og rapid response because nag-ubos nagmaayo ang oxygen tapos tawagon namo ang rapid response tapos mohimo sila mga interventions and so forth kana keep them like I said, away from being vented at that time. And then, mo bounce back naman po, no? Bounce back ng pasyente and tapos eventually, I think some of them, they spend mga 2 months sa hospital, 3 months, but then they came home, they made it. Even though hasta kapila na sila na kanang close nga to na nanuktok na si kuan ba si kamatayon nanuktok na bitaw tapos bounce back as like daghan nga kanang I'm sure daghan nga nag-ampo sa ilaha nga maka-survive sila sa infection. At the height of the pandemic still wala ka kanang nakahuna-huna nga nganong nagmahay nganong maumaning kurso nga akong gikuha nga wala ta may expect no nga moabot na ang pandemic because all of us were unprepared adto nga virus even until now no naapagihapon ang virus so wa gyud moabot sa imong hunahuna nga nagbasol ka nganong kini nga kurso ang akong gikuha. But wala man sa kaluoy sa Ginoo. I think this is really it's meant for me. Ay, wa man yun na may tungtong sa ako ang hunahuna nga nagbasol ko nga anong nag-nurse man ko but I mean I gotta admit usahay ka ng exhausted bitaw ko emotionally, psychologically kay mag-deal ka sa pasyente, mag-atiman ka sa pasyente tapos atimanon po nimo ang pamilya sa pasyente so it's kind of like lisod lisod man tuod siya nga profession kanang you always give your best pa pero wa man sad gyud hinuon ko nagmahay or nagbasol nga kaniya akong kurso gikuha. Sa inyong hospital daghang mga Filipino nga mga nurse? Oo, naa daghan ang sa katong isa ka unit sa old nako na hospital nga daghan kayo silang mga Pinoy.
Sa ako ang old unit, previous na ako nga unit, kay doon na may sa tulo ka buok mga Pinoy nga nurses. Tapos sa akong bag-o nga department karon, namang ko sa emergency department, tulo pod mi kabuok Pinoy nga mga nurses. So lahi sad no og naay mga kauban natong Filipino ba nga nagtrabaho sa ospital, no? Oo. Mas kanang mali kasi tawag nimo oy kanang it's good nga nakay kanang maka halubilo ba, no? I mean, I'm not saying na ang uban dili, but ang uban lahi man kay usahay mag-share og pagkaon, no? Usahay mag-Jollibee o say na mo adto mo drive og 2 hours ngadto sa Phoenix mo palit og Jollibee, Chicken Joy, nana, tapos dalon og balik diri sa Tucson. So nya ipang share pod yun kami kitang Pinoy nakasabot tag unsa ng Jollibee, so ma-excited jud ta. Anya ang kauban natong dili Pinoy mo kala magtan-aw si mo nga ngano ma-excited man is with Jollibee. So, just chicken. Oo. Diba? So nindot sad maayo sad nga naatay ka ng Pinoy nga mga kauban sa trabaho usahay. Oo. But how was it karon? Nag-improve na, no? Dili na ingon ana kataas ang kaso sa COVID-19. So tinuod na siya in a sense nga depende kung may holidays, you know, kung may major holidays kanang Pasko, New Year or Super Bowl na Bisa ka? makita nimo ang spike, no? Kung may mga holidays makita ang spike tungod kay doon na may gathering sa mga tao niya. Doon na there's still some mga tao din nga dili jud magpabakuna. So mostly ang mga cases nga nakita nato din sa US at mga cases atong na infected bitaw sa COVID, majority sa mga kaso na karong panahon na puros mga walay bakuna. Okay. So that would show no nga inana ka importante gyud ay ang kasagaran nga naigo karon unvaccinated. Oo, kasagaran. And kasagaran sa bali na admit bitaw kay nagkinahanglan na sila increase oxygen demand or ang gitawag og oxygen supplementation katong mga walay bakuna. Okay. So before ta mangayo nimong parting message cell ato sa ning paminawon kay na ay gustong mohatag og message nimo ato ni silang paminaw. Surprise! Hazel! Greetings from the Queen City of the South. Actually, na ako din sa Talisay. Kaya na ako din nagpuyo. Kaya na ako din sa ilawom sa ako ang grapes nga tanom. I would like to congratulate you, Zel, for all the accomplishments. Nga imuhang nakabuot na karon. You have gone a long way from being a field reporter, kauban nato dito sa newsroom sa DYRF, covering the local governance, and now you're an accomplished nurse. You deserve all the bests. God bless you, and hope to see you here in Cebu para mag-video na sa ta kay gimingaw na ko kaayo sa atong video ki bisan og yabag kayo ko nga makigjuwit nimo. God bless you and amping kanunay. Bye! So first, I'd like to say thank you to Attorney Divine and to her program for giving us this opportunity to extend our message sa among manang. Thank you kay Attorney Divine and aning opportunity. And in behalf sa akong mga igsuon, I'd like to say thank you nimo nang for your selfless love and support. We recognize how difficult it is for you to venture to the foreign land and to go outside the comfort of our home just to give us a good life. And that's something thankful me o blessed me nga ikaw ang amo na imong igsuon. We are blessed na kanang wala minimo pasagdai. In fact, nang I am who I am right now because of you. Kay you believed in me, you supported me, and you see the potential in me na I can do great things in life. So, kung unsa man ang nana ko karon, I owe it all nimo og ni Kuya Arn.
We would also want you to know nga proud me sa tanan nimo accomplishments now, and I pray nga someday you will be able to reach the peak of your goal, and then continue lang na reaching kung unsa man imong mga plano. Naarami, we will always be your number one nga cheerleader. I am also praying, or we are also praying nga tagaan ka sa Ginoo og mayo nga panglawas, giyahan kaniya sa tanan nimong pagabuhaton, ug di kaniya pasagdaan. Og amping mo diha na ang kamo ni Kuya Arn. Hope to see you soon. Dire ni ka end na ani nga pandemic. Unta magkatapok tagbalik. Hi, CCTN International Pinoy Journeys. Hello, Attorney Divine. First of all, big congratulations to CCTN staff and producers of this program. Thank you for coming up with a program that enables Filipinos all over the world to connect with their friends and families back home. Divine, I cannot overstate the significance of this program because Filipinos are scattered all over the world. 9 million live and work abroad. And when one is far away from home for extended period, we tend to forget our Filipino tradition. In the process, we could lose our identity. And so this program, in many ways, enables OFWs to connect to their homeland and nurture Filipino tradition and culture. It is our own culture that makes us unique as a people. We should be proud of our heritage. And so in the context of the Filipino diaspora, kining paglangyaw sa ato mga igsuon sa gawas, manarbaho dito, bisan kon lugar mingawon, no? Mingawon sila sa ilahang mga ginikanan, sa ilang mga igsuon, sa ilahang mga spouses. Grabe kaayo nga sakripisyo. But it should also be viewed in a positive light because Pinoys abroad bring with them our values as a people like devotion to family and our resilience in the midst of difficulties. Og si kinsay mo host o mudawat sa mga Pinoy sa mga langyaw nga nasod, malipay gyud, dili gyud magmahay because they contribute in positive ways to society. One of them, I am certain, is my good friend Hazel Navarro Gonzales, mutual friend namo ni Divine. I know Hazel as a media professional during her stint in DYRF. She is very diligent and hardworking. And now, fast forward to 2022, Hazel is now in Arizona, USA, happily married and settled as Mrs. Arn Gonzales, working as a registered nurse. Pastilano, it must have been tough, adjusting to a new culture, studying and working, and keeping house for a husband. Well, ang mga sakripisyo in taon ni Hazel ni paid off na gayud, and I am very happy for her. Hazel, you are amazing. You are an inspiration. May God bless your endeavors. I miss you. Give my regards to Arn. Stay safe. Thank you, CCTN International Pinoy Journeys. Salamat, Attorney Divine. Bye. Okay, salamat Oh my goodness. Ako nagtuo. Hi, Job. Salamat, Madam Malu. Salamat kaayo. I mean, ang imuhang kaayo, kindness, and you such a, you're like extended like an adopted mother to to us ni Divine kay like atimanon gyud in town minimo. Salamat kaayo, Madam. And salamat po sa akong sister nga si Angie. Si Angie mo inyong youngest cell? The youngest na mo nga babae. Youngest naman ni ang pinaka-youngest na mo lalaki, si Jonas. Aha. So si Angie ning nurse, usa ni siya sa imong gipa-eskwela? Oo, usa na siya. So registered nurse na si Angie ron? Oo, na siya sa I think sa Vicente Soto ICU.
Okay. So because of you na himong nurse sad si Angie, so most likely ikaw mo i-gain mo niyang inspiration nganong mikuha sad siya sa kursong nurse. O balio na siyang na nurse, di ba? Nag-nurse o na siyang gipag-graduate una na mo siya before ko ning proceed sa ako ang nursing program. Okay. So thank you kaayo ni Juvie. Mangayo niya mi sa imong grapes kung mamungan na. Grapes. Of course ni Madam Malu, thank you kayo si Madam sa una mo man atong mentor sa DYRF. I remember before nga kung Sunday padtuon ta niya sa ilang balay unya kita pay taksihon ta niya, siya pay mobayad sa taxi. Mao gyud. Libre pa paniud to. Usahay apil na panihapon. Panihapon niyo. So ipahatod pag yun ni Attorney Nikki, yung anak, no? The only daughter. Ipahatod pag yun dito syudad kay mga uyamot man yung iyang mga sako. May ipliti og taxi. Thank you kaayo, Madam Malo. Salamat kaayo. Okay, Sel, ang imong parting message sa mga nagtanaw nato karon, unsay sa mga Filipino nga nasa abroad, tanan mo aging mga trials and everything. So unsay imong ika-advise nila, unsay imong mensahe nga gusto ibilin nila? So sa ato ang mga kaigsuunan nga naa sa abroad na sa lain-lain nga nasod, I know adjustment is hard, sometimes very challenging kasi lahi man ang kultura sa ubang mga nasod, no? Just stay strong. And I know that kitang tanan mga Pinoy, we are very resilient and very highly adaptable sa bisan unsa pa nga mga circumstances. So just try to stay positive, focus on the good side. So I know there's always kanang negative things nga mahitabo sa ato ang kinabuhi while we're abroad, but try to look on the bright side of things. There's always a reason nga nung gihatagan ta og mga pagsulay sa Ginoo, and never ever forget to ask for help because He's always there. Ang atong kinahanglanon lang, manuktok lang gud tagod and say, hey, I need help because dili ni na ako makaya. So once na, manuktok ka niya, I'm sure He will answer. And stay strong and stay safe. And hopefully, magpabakuna sa ang uban, please. So kita mo ibuhing kuanan na sila nga, basta pangayoon nimo ni Lord, unya makaayon nimo ihatag niya. Absolutely. Just for it heartily, and He will give it to you in God's time. In His own time. Yeah, in His own time. Sa iya ra gyud na nga. Mao na giingon nga, just entrust everything to God. And paabutaw kung sa ihatag niya. Kaya sometimes ang answer niya no, but naa siya better nga ihatag nimo. Diba? So absolutely. Para sa atong mga Filipinos abroad, kuan lang yun, kumbati lang and ampo kanunay. Okay, unya Sel, atong pasalamatan dahil ang atong mga kadagkuan sa CCTN nga nahimong posible ning atong programa. Of course, si Tatay Dudong Limchua o si Nanay Dayan Limchua, itong mga kadagkuan sa CCTN, of course, ang atong mga abti kaayo nga staff sa CCTN. Because kung wala pa ning atong staff sa studio karon Sel, dito ma-on air. Diba? Oo. So I know the hard work that they've done, kind of like preparation. It takes a good time para pag-prepare sa usa lang ka programa, no? Daghan na crew. So salamat kaayo sa tanang crew diha sa CCTN o ni Nanay Dayan o Tatay Dudong. Salamat kaayo sa opportunity. O salamat sa programa. Yes, so atong pasalamatan sila si Joanne Lopez Alphabete. Hi Jo, asan ang inyong video? Hi! And then sila si Inday Lopez, thank you kaayo ninyo. Ingon man ang akong inaanak nga si Nilo Cabarles, kinakusgan na mo ni nga cameraman og switcher. Og ingon man of course laing kinakusgan si Robert Algidano. Salamat kaayo ninyo diha. Lisod kayo pag-coordinate nga ang mga anchors na sa gawas, no? Oo, tinuod na.
Oh, sila mo na dito. So thank you kaayo sa studio. Thank you kaayo sa tanang staff nato sa CCTN ug sa ato mga kadagkuan sa CCTN. Of course, Lord, thank you nga kining tanan nahitabo tungod sa blessing sa atong Ginoo. So salamat kaayo sa inyong pagpakig-uban, Sel. Salamat kaayo sa imong time. And yeah, I'm happy sa imong accomplishment and I hope nga ang atong mga Filipino abroad no ma-inspire unta sila. Nindot gyud nga kung naanak mo sa gawas, especially kung kaya na, kung pwede nga mo eskwela, no? Aron makakita og mas stable nga career or profession diha sa gawas. So I hope nga daghan sa ato mga Filipinos nga naa karon sa abroad ma-inspire unta sa imong success story no nga nahimo ng usa ka registered nurse. So salamat kaayo sa tanan natong televiewers, hinaut unta nga inyo gihapon ming ubanan next week Friday, every Friday ang atong programa 9:30 until 10:30. So salamat kaayo Sel og sa tanan natong nagtan-aw karon. Thank you and have a nice day everyone. Salamat and God bless.